kami kag Antikristo. Dunay lima ka mga ilhanan nga Antikristo. Number one, usa kini kagahom nga nag-upos kang Christ, nga naglead sa mga tao sa pagpakasala. And this power will deceive many. Daghan kayong na-deceive na igsuon nga tanas inom, sigarilyo, disco, sugal, kag mga scavengers o uban pa. So mao nay una gyud nag-upos kang Christ. Ikaduha, mura pud sila og kanang mga mga espirituhanon, pero ang loyo na dili na gyud maigsuon. Ang hitabo nila ang mga tao hingsamot tinuod kadili mayo sa ilang kinabuhi, unang puno sa mga sugal ug uban pa nga mga bisis kalibutan. Ikatulo, as being who attempts to usurp the role of Christ. So murag instead nga si Kristo mo ang tigpataliwala, sila na ang tigpataliwala mo na ilhanan sa Antikristo. Sunod, persecution of the saints. Klaro man gyud nga Daniel 7:25 adunay pagpangluto sa mga balaan. Nagsugod kini sa 538 to 1790 AD. So 1260 years nagiklaro diri nga gipanglutos ang mga balaan, mga igsuon. So kinsa man ni? Ato man klaro nga ang Roman Catholic Church man gyud ang nagdahom sa tibuok kalibutan for 1260 years na sila ang gitawag religio political power ni panahon na. Niabot sila diri sa Pilipinas Marso 16, 1521. Then ang una kon na bautismohan mo si Rahom Mabon, pero di gito tinuod nga na-convertir si Rahom Mabon kay ngani matuod wala siya maapil sa pagsangka ni Magellan ug ni Lapu-Lapu. Nagpalayo siya unya human sa gubat, iyang gipangbitar ang mga Katoliko nga mga sundalo nga mga Spaniards unya iyang gipangpatay gihapon. So dili gid siya tinuod nga Catholic. So una ha, then ang sunod may igsuon nga kining antichrist power nag-change gyud sa times and laws. Mga balaod gipang-usab mo na nga Sabado himong Domingo. Mao na siya. So giklaro na to din igsuon nga ang Adventist dili antichrist. Ang Adventist kanang dili sulpot. Hinunoa sila maigsoon ang pinaka sulpot kay ilang giadaptar ang sandilo sa pagano nga si Constantine the Great. Naot nga atong nasabtan maigsoon og atong barugan ang kamatuoran diri sa Seventh-day Adventist True Church. Katawa kining atong higala nga pastoy sa Seventh-day Adventist. Ingon pa niya di daw kuno Antikristo ang Seventh-day Adventist. Iyang pangutana ano na kung kompetensya mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Ikaduha, kung tinuod mo nga iyan na Ginoong Jesucristo, ano ang inyong mga founder, mga Amerikano man, o dili man si Ginoong Jesucristo, dili man pwede mamakak ang mga dokumento opisyal o dokumento publiko nga naghatag og pahimugat na kanang Seventh-day Adventist gitukod ng mga Amerikano, gikan na sa Amerika, and at the same time, dili na gikan kang Kristo o dili na gikan sa Jerusalem. So, makita nato nga kanang pundok nga inyong gipasakupan, mga Antikristo ka na. Dili ka na iya sa ato ang Ginoong Jesucristo. Pasanginlan pag ninyong simbahang Katoliko. Dili daw kuno iyan ni Kristo kay tawag ining nagsunod daw kuno sa deklarasyon ni Emperor Constantino adlong Domingo. Wa pa sa Constantino ang mga Kristiyano kaniadto nagpractice na sa pagsimba sa Ginoong Dios sa adlong Domingo. Og buhi ana ang saksi ni ana ang kanang dedake nga one of the oldest documents sa mga Kristiyanos nga naghatag og pahimugat kung unsang ilang teachings o ginabuhat kaniadto ilabi na sa ilang pagbansay sa pagsimba sa Dios sa unang adlaw. Ug dito makabasa sa kasaysayan nga ang adlaw nga Sabado nga diin maunay official day of worship sa mga Kristiyano after nabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo. Gani kung basahon nato ang letter of Saint Ignatius to the Smyrnians, ingon niya nga dili pwede nga hinudiyo ta. Kristiyano na ta. So ang atuang buhaton magsimba ta kang Kristo adlong Domingo, dili adlong gitawag og Sabado. Kung na may mga Kristiyano kaniadto after sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, nagsimba niadtog sinaguga sa adlong igpapahulay kana tungod kay ordinansa og balaod kana sekular sa ilahang palibot kaniadto kung dili ka mo adto silutan man ka. Na may katubang nga penalty kung di ka mo adto. Og kung tinuod pa nga adlaw nga gitawag og kining Sabado pa ang adlaw nga pagsimba sa mga Kristiyano kaniadto nga i-convert man nila ang mga Hudyo kaniadto, patuuhon pa nila sa ilahang relihiyon, particularly sa founder sa religion nga mao nga atong Ginoong Jesucristo. And at the same time kanang mga Sabadista nga naa sa balang kasulatan mo may connection sa Seventh-day Adventist. Anong ingman pong angkunon? Di ba? So, palpak, diha pilandaan, palpak ng inyong tawag ining argumento eh. Nya ingon pa niya na ari lima ka timailan daw kuno na Antikristo kana ang usa ka gitawag og pundok. Nya kining lima ka timailhan nga o characteristics nga iyahang gihatag. Magkatawa ko wala dili man ni mo gisultis bala ang kasulatan nga nagapunting sa Antikristo. Kay ang mga Antikristo sa balaang kasulatan kung nato ang basahon, number one, magikan sa atong pundok, muhawa gikan kanato. Kini nga to ang higala nga pastoy, dati man daw ning Katoliko defensor. Nihawa nato, siya ang katubanan, di ba?
Ikaduha, nagtudlog balitan kung unsa nga atong nadawat nga pagtuo. Roma Kapitulo 16, versikulo 17. So, ang question, paggawas niyo, iatake na niya ang simbahang Katolika. O niya kabalo biat nang ang simbahang Katolika ang pagtuo ni ini gidawat panato gikan sa gitawag og mga apostol. Mo bitaw na atay gitawag og apostolic tradisyon. Di ba? So, but pasabot kining mga tawhana nagkutlo-kutlo og mga characteristics kuno nga sila ra puy tawag ining gaimbento. Sige, sundan na lang ni iyang 5 characteristics niya. Nga sumala pa niya, mao daw kuno ni ang tawag ining Antikristo number 1. Naga-oppose daw kang Ginoong Jesucristo og naga-lead leading to sinful life, nagka-deceive daw sa daghang gitawag og mga tao. Nya nahaom daw kuno na sa simbahang Katoliko, pag sure ninyo ay ang inyong ginatanaw lang katong mga makasasala nga Katoliko. Kung sa buhi pa mo sa panahon na Ginoong Jesucristo, wa mo nagtanaw sa 11 ka mga apostoles, ang inyong ginatanaw si Judas. Ngano man kay sa tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo naa gid mga Judas, naa gid mga tao nga ang binuhatan sukwahi sa pagtuo nga gitudlo sa iglesia gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kunya nga di man yung tanawon ang mga santos katong mga tao baka di abto ba nga naghimo og extraordinary works para sa iglesia gitukod ni Kristo o para sa komunidad. O tanawa sa dihang gikonkir sa mga barbarians ang whole Europe. O sa may gihimo sa mga parig mga obispo kaniadto nagkinabuhing matarong, gi-convert nila ang mga tao kaniadto mga barbariano kaniadto nga mahimong gitawag og Kristiyano ug motuo kang Ginoong Jesucristo. Oh, manang wala man ninyo na gipangkot. Nang dito ra magyud mo sa mga dautan. And out of 1.3 billion Catholics, out of 1.3 billion Catholics, siguro naaray siguro yung mga 0.1% ang mga badlungon. The rest of that, mga Katoliko na naningkamot sa pagkinabuhi, subay sa pagtulunan sa Ginoo. So kinanggingon ninyo nga, gahom nag-upos yung Kristo, dili man na kami kamo mana. Nagpaatik-atik lang mo nga, tawag ining iya mo ni Kristo, pero ang tinuod ana, gitungkod mong Amerikano, mas bukat pa na kay inyong gikupitinsaan ang atong Ginoong Jesucristo. Number 2 points niya, leading daw, nagpakuan daw, tawag nagpatuo nga espirituhanon. Nagpatuo nga espirituhanon niya, pagkahuman dili gid daw tinuod kamo na. Ngano man kay kanang inyong pagtuo nga giimbento sa mga Amerikano, inyong gipatuo nga tinuod na nga mo na yung naas Biblia. No, wrong. Mali. Kanang inyong pamaagi sa pagsimba, kanang inyong spirituality dili na gikan sa Biblia ug dili na gikan sa mga apostol, kung dili inimbento ng mga Amerikano. Tanawa na, di ba? Magsimba mo sa balaang kasulatan. Ang mag-lead, pare, sa inyo, pastoy. Di ba? Wala man as Biblia. Di ba? Sa balaang kasulatan, ang magdawat o ikapulo, mga pare, ang sa inyo, pastoy ang magdawat. So, ang buti pasabot, kinang giingon mo, ikaduha nga, nagpatuo nga, espirituhan na napandiliday ka muna. Ngano man kay gigamit ninyo ang balaang kasulatan, isip taming or isip maskara para makapanling lamo og mga inosenteng mga Katoliko. Kanya gilid ninyo ang mga Katoliko dito sa impyerno, di lang kayo sa mga madaotang buhat dito sa impyerno nga inyuhan nagmaskara mo og maayong mga buhat og maayong mga butang. Kamo man na. Number 3, naga-usurp daw ta, tingpakaron indo ta atong gipulihan daw ang role ni Kristo ug otoridad ni Kristo isip tigpataliwala. Ay mali. Ano man kay always na mo gi-invoke ang Ginoong Jesucristo nga diin mediator between God and man. And at the same time, always na mo sa mong pag-ampo, we ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, in the fellowship of the Holy Ghost, one God forever and ever. Mo man lang ginalitok naman mga Katoliko. Oh, ginasimba na mo si Kristo. Siya nga mo ang tawag ining mediator. Yang problema kamo. Ngano man kay instead of mutuo mo sa iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, kanang upat ka mga Amerikano nga nagtukod anang Seventh-day Adventist nag-act sila as Christ. Ngano man kay nagkompetensya sa tinuod na Kristo. Nagtukod sa nag-ilhang kaugalingong pundok ni ipatuo sa mga tao nga mao na iya ni Kristo. Di pagkabakako na nya kabalabiat na nga ang amahan sa bakap mo nang gitawag og yawa. Naabantay ta, ikaupat niya, gi-persecute daw ang mga Kristiyano, ang mga santos no kaniadto from 536 to 1798 kay sumala pa niya nag-rule daw ang simbahang Katoliko as religious political power from 538 to 1798. Muna history niyo. Istorya man ninyo na wala man nagibutang sa kasaysayan. Ilabi na kanang gihatag nimo nga tawag ining year, particularly kaning 538 kanang sa 6th century 7, 8 to 9th
century. Ang Katoliko at that time, grabe ang persecution na nadawat nila from the government and also the barbarians. O, nahitabo lang man nga nakaginawa ang simbang Katolika sa dihang na-convert ang mga barbaryano. O, for example, kining 538 nga imuhang gipangputlo nimo kani panahon ng mga Lombards ba ni? Kanang luto sa simbang Katolika, gusto nila tawagan ng ilugon ang Italia, ilugon nila ang mismo ang Roma, pero nababagan sila ni Papa Gregorio I. Ay lagi mo nag-ingon ba ayaw mo pag-create og inyong kaugalingong story. Kung mingon ka nga tawag ini nga siya ay religious political power, remember nga kanang giingon nga religious political power exclusive na for Rome only. Kung nahitabo manggaling sa nga nakahatag sa tawag ini nga political control sa ubang gitawag og mga nasod, dili tungod kay mo control siya as political power kundi as religious power. Religious in the sense nga iyang gidawat ang pagtuo, iyang giampingan ang pagtuo og itudlo sa tawo mo. Bitaw nga ang Europe after 6th, 7th, 8th century na convert siya as Christians. Kung na lang, ay na lang mag-create yun inyuhang kaugalingong tawag ining kuan ba? Inyong story. Hilabtan pa nimo si Raho, mabon tinuod na. After Fernando de Magallanes, kipamatay ni Raho, mabon tong tawag ining mga Espanyol kaniadto. Yes, tinuod na. Ngano man kay dili man tinuod ang iyang conversion na ay political motive ang gitawag og conversion ni Raho mabon pero nihonong ba din ang Kristyanismo? Dili. Ngano man kay after Raho mabon naapay mga expedition pang niabot. O gi-convert ang mga Filipino o gipailag ang Kristo og sa pagtuo ni Ginoong Jesucristo. Mabitaw ang mga historian miingon na kini mo ang Pilipinas dinhi si Asia mao ni ang kining bugtong Kristiyanong nasod. Dili tungod sa Seventh-day Adventist, kundi tungod sa pagtuong Katoliko. Yang Seventh-day Adventist kung buto na hindi man ang Kristiyano. Kung buto na hindi na Kristiyano because tungod kay ang Seventh-day Adventist nag-create og ilang kaugalingong teachings o gitukod og tao. Dili gikan kang Kristo, dili pud gikan ang pagtulunan kang Kristo. Kay gi-create man nag-Amerikano nga nagbasi-basi kuno Biblia. Lastly, ikaapat, give quote na po ninyo ang Daniel chapter 7 verse 25. Klaro ba na? Kanang giingon din na sa Daniel chapter 7 verse 25 according sa mga definitions, especially sa Hebrew term nga gigamit. Total abolition of laws. Wala giingon itong amendment. Total abolition of laws. Asa man na natuman sa panahon ni Antiochus Epiphanes IV, mga around the 2nd century BC. So, buti pasabot, kini palang daan ngayon gipangkot ng ilad na mong tao. Oh, kanang giingon nga pagkambyo sa gitawag og panahon, total nga giban. Totally giban na ni Epiphanes Antiochus Epiphanes IV mga sa 2nd century BC. Pamatyon niya ang mga Hudyo pagmutuman sa adlong ipapahulay. And at the same time, ang iyang giluto sila mga Hudyo katong tinuod nga mga Sabadista, kamo piki man mga Sabadista. Wa may connection anang Judaism. Nya karon anong ipahaom man ni Santo Papa nga wala may gi-abolish ang Santo Papa, na ay gi-amend. Ginamit ang iyang divine authority nga gihatod ni Kristo dito niya St. Matthew chapter 16 verse 19. Na siya gi-amend pero walay gitawag o gi-abolish nga balaod kay until now ang mga Hudyo kanang adlaw ipapahulay nagpabili na nila kay sila ang tinuod nga mga Sabadista. Kamo mga piki man mo. Manayo ko patuuhan ng inyong natawag ining butbut. Ano man kay ang mga taong butbuton di na kasus langit. Mga taong bakakon ang ilang amahan mo o ang yawa. Wala nga, tingala ko ninyo. Nga ko ninyo nga. Instead of magbasa mong tinuod, magsulti mong tinuod, mamakat naman inuon mo. Basin na mo giampingan nga dungog para mabuhi mo. Diba? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.